bisag asa ta nga lugar maabot. Go guys. Natay kapag hinambog nga ko nato. The City of Waterfalls. City of dili Kalubihon Waterfalls. Dili is Kalubihon, under Kalubihon. Dari Puga. Na bling-bling na kay. Unsa na? Oh, iba di ay bling-bling. Kamyas sa Tagalog. Kamyas. Ano ba? Kamyas. What's up guys? Oh, grabe ang bukid na mo diri oh. As ing layo agid ang falls na mo sa Pampam. Grabe ka, adventure gud kay guys. Akong bana nag uli taon og pila lang ka days dayon ginanglaag mi diri. Unsa ubos? Pila ka kilometers nga gihay ka na to? Ikaw pagpintan mo papila pa? Ikaw na pa naning uling Pa. 700. Pila to ka kilometro pa? uling 100 kilometers? Okay. na. Salina. Ano bag? Yata ko pero nakamama. Unsa? Ay, kundi yung musiko ba? Hi guys, grabe gud. Ay, mamila. Hello. Singot mo mang trape singot. Kikira. Ay sis akong upo eh. Uy, kani man ang suoton gud niya para Na. Iyo kuasa. Ang kasa. Di para dayon. Sus taon ako. May smile na lang. Aw papanak ko. Smile. Hoy. Ano? Manay pamilya kagulada. Uy. Tawa papa. Ano sa mong papa? Ano? Ano Aha. gana? Itagal na siya kon. Kalo. Ay Ano kanin rin, smile? para man ang kamay. Wala ba si Lula Winding? Si Lolo Winding. Ginas, rum ka relax sa Ginas. tusapos. Ano si Bako? Sure. Dili. Ano na, hapit na. Gamay na lang. Kuan. Gamay na lang antos. Murag. Grabe kalayo gid no. Ha? Ano sa ni? Tingog.